Welcome! This is Abby and Joy, inviting you all to our world a positive space where we can hopefully inspire, empower, and grow together with optimism. Hashtag truly Maka Proud! Welcome. This is Abby and Joy. and Dai. Our episode today, is all about how to handle bad news. Yes, I believe makarelate pud ang mga tao diha nga Correct. once in their life naka-experience pud sila of unpleasant news about in general, no? Like, so, Sige, Day. sa ato aday, unsa man ang mga so far, makaingon ka nga top 1 or mga maybe top 3 ni mo nga bad news so far nga imo feeling ni mo nga bad news gud siya. Grabe po top 3. Uy, mura man Miss Universe ani uy. Top 3 or imo pinaka. Feel ako kanang daghan mag actually sa akong kinabuhi. Di lang kay ako kay I think makarelate ang uban nga easy or difficult yang intensity ba pero i-emphasize na lang nako nga mga bad news like multiple times I was declined for a job that I really wanted but got rejected. Examinations that I failed not just once, not just twice. Correct. Yeah, until I passed it. And a lot of it, those experiences was really for me heartbreaking sad uy kay. And kisa mo buga bad news ko na be. Correct. Wala di gini mo damha kung naagid kay ma-receive nga bad Correct. news. And it's not a good feeling because for me, katong nganong ma-feel makag kanang bad kay you poured your heart out magud ato and then it boils down nga wala di ka nakapasar then aside from that wala pud ka na reject pud ka sa job nga imong ganahan, di ba? Correct. It will affect for me it affected my confidence at that time. And even question or gilook down ako kung self ko halo grabe mo pud ani murag ana ba kato akong na feel at makaingon ko nga mga those bad news ni affect sa akong kinabuhi pero na overcome na pud to nako. Ikaw Day unsa imong mga bad news sa imong kinabuhi or mga di ka ganahan nga nangahitabo? Okay, di man gyud ka mag-expect or di man pud mo matagna ang pud panahon. Correct. Good for me naman. Naman gyud na. Part Ikaw, man gyud na sa life. So far no, katong ako nala isulti is katong about sa akong family members nga katong si ate ba na-diagnose siya og kanang cervical cancer like over a year ago and then recently lang pud akong stepmom pud na-diagnose of cancer. So parang like kada bang sunod-sunod bitaw day. So far mo gyud na siya for me ang pinaka nga wala gyud ako damha nga mahitabo sa akong family bitaw kay you will not wish man gyud nga anything bad will happen to your family, especially nga kita naa diri di ba sa abroad. Kung okay imo family okay ra mas okay ka kay wala kay worries, di ba? Exactly, mo na pinakapait sa kung kay mo guys dili ba lalim ang kanang naa sa abroad ha. Social na yung mga dagway char lang pero kanang ganing anxiety or worry namo nga ganing naay masakit sa pamilya back home ay kung kay baw lang mo guys inana gid among mga worry karong mga panahon no. Correct. Unya ang initial reaction per nato, di ba? Syempre ma-shock man gyud ta day no. Bisag ikaw nga fail ka sa exam, ma-shock man gyud ka, di ba? Yes. So unsa man imong initial reaction ato day nga pagkaingon nimo nga pagkaingon nimo nga di ba ha iyahang sister kay na diagnose og cancer kato pa lang daan it's already taking a toll for Joyet's health. Ganing iyahang mga mental health. Plus gipakapinan pa gyud sa iyang stepmom. So double kill kaayo kung sa Mobile Legend pa. Unsa man imong double kill kaayo, di ba? Siya day may initial reaction na shock gyud ko kay syempre family members gyud nimo as I've mentioned earlier on wala dili gyud nimo i-wish sa imong family kay gusto gyud nimo fit and well ba. Exactly. Unya ma-overwhelm po ka sa information nga makaingon ka ba nga why sila man why kami man ana ba nga kana bang dili nimo ma-imagine nga members pa gyud sa imong family. So ang ako lang gi-imagine ato nga i-acknowledge lang gyud ako nga ako emotion kay normal naman gyud na nga ma-shock ka, ma-sad ka, like all those emotions nga imo ma-think of receiving a bad news, ma-feel nimo pero acknowledge pud nimo siya nga importante lang siguro nga you just have to look back or you just have to look at the other side ba of the coin
or moingon lang gyud ka nga there's a light at the end of the tunnel. Oh. Sakit jud yet. Sakit siya, painful gud siya. Painful gud siya, pero what can you do is just to accept it nga nahitabo gud siya sa imong family. And ang imo lang yung ikuan is mo-focus na lang gyud ka, di ba? Yun, Ikaw din, gyud sa ako? man tinimo. Sus ko, sa mga nakailag yun na ako, kay grabe gid ako mga rejections in life. Sure. In mga rejections, not just kanang basta daghan kog mga rejections nga naagian gyud, and I believe wala ko nagmahay ato nga mga rejections because it made me stronger. At first devastated ko, pero kabalo mo naka-realize ko na ko'y nakatunan about sa katong mga rejections ug about sa ako ang pag-fail sa exam. Ang akong nakatunan ato, no, wait, kay ang ako ang kodigo diri, no, ditche. So, ako ma-describe ato nga initial reaction ako kay 3 Ds. Letter D. Tulo ka buok. D, number 1 is Muna na imong kuanday imong like imong ways uh, how to deal with it o atong initial reaction nako. Oh. First, na-distress ko. Kailangan na day malipay kong bad news. Buang na gyud siguro ka, no? Or murag ka ng tarala na gyud kay ka kung malipay pag na bad news. Di man siguro taganahan ana, no? Number 2 is disappointed. Disappointed in such a way that I've given everything, like the job that I back at home sa Philippines, no, kay grabe kaayo guys, kung kabalo lang mo sa akong experience ato, napo ka resume akong gi-print ato guys, sa napo ka resume guys, kay ang 9 ka buok nga akong gi-applyan sa IT Park, kay wala jud ko gidawat dyan, pero sa wala gid ko ni give up ato, pero sa napo sa ika-10th nako nga resume, kay nakakita gikapoy naman gid ko, nilingkod na lang ko sa tunganga dito niya, pagkakita nako naatbang man ako ang Starbucks, then hiring man sila, kay kita mo karatula igo na lang gid ko ni pass, kay mo naman to akong last nga resume, only to find out nga di ba? Nadawat ko sa Starbucks, and that was my first job. Di ba? Perfect. And number 3 nga di kay devastated. Devastated ka, kay normal man gyud na siya gyud. Normal gyud nga reaction as a human being, kay we as a human being kay emotional gyud ta. And dapat dili ta magluom-luom kay makautot ta, di ba? Di ba day? Dapat i-vent out gyud na nato. Pero dapat mag-vent out mo sa mga, example, for me, mag-vent out ko sa mga tao nga ako masaligan, katulad ani akong tapad. Char. Char lang. Kaya kung uban naman mi diri, lain sa just second kayo. wala. Tinuod ka nang pamili ra gyud mga tao nga imuhang ma-sharean, kay not all of them will really truly care. Ang uban ana maminaw lang, pero at the end of the day, libakon ra ka girl. Ana ra jud na siya. And then, stay close to your family as much as possible. Kay balo ko sa ato ang kultura, no, dili kay ta ganahan makig-share sa atong parents. Pero kabaw mo guys, nga naan ako diri sa gawas, na-realize na ko guys, nga walay safe haven good kundi imong parents. Ginastoryaan jud na nako sila, kay para nako kay mura sila barkada na nako karon, kana ako jud sa storyan unsa ako mga gipangbati ginana, kay at the end of the day, imong parents ang the only one who will support you, kay sila ko nagpadako nimo, no? And at the same time, sad kay kanang I always pray nga mo na akong outlet good on how I survive everything, not just those failures, not just those rejections, but in life in general. Labi na diri nga nanako sa gawas, nga wala man ko'y mga comfort zone diri nga mga friends good nga kanang through thick and thin, pero na naman ni siya ron, char lang na pud, char makalibre na pud ni siya guys. Basta kayo. Kasama po pero thank you kay sa weather, nanginit na gyud guys, thank you kay lighting, natural lighting. So ana siya akong initial reaction katong 3Ds. Pero life goes on, no. Dili gyud ka ma-stagnant ana kay tungod lang na bad news ana. Correct yun day. So, atong ways, like for example, ways na ko nga, how I cope up with it. Sige. Ani kay nakabaw naman mo sa among initial reaction. Na dili batik gyud. So unsa man imong coping ato day, or ways nimo nga na handle to nimo siya. And then giunsa nimo pag-handle nimo, unsa man imong na-learn out of it. Wow. Char kayo question. Kuan siya, i-acknowledge lang gid nimo nga nahitabo na gid siya. Like you cannot undo ang result ba sa news. So you just have to accept it. And akong kuan nga importante nga na ay support sa family. So I created a group chat
Kay ako nasa abroad, the rest of my family is back home. So I created a group chat niya. We come up with a solution kay we always encourage each other nga sa tanang problema na gyud na solusyon. Kay one thing man good, especially if naka sa Pilipinas, ang imog yung worry if you are diagnosed with cancer is ang finances. Exactly. Asa ka manguha og kwarta. Tinuod. Mo to akong good libre. mo pud to number one worry sa akong ate. Syempre, ako yung giingon nga, dili bahalag magkautang-utang, dili problemahon ang kwarta. Ang problema na ay solusyon, na kay treatment. Ang imo lang yun, ang importante lang yun, positive ka, strong ka, di ka padala sa imong gibati. Mo yun na, and we support each other, like we send positive quote, Bible verses, just to uplift ba our spirit. Kunya, bless lang pod ko nga, akong ate pod, even though nga akong ate is kanang strong pod ba, strong-willed and positive pod siya. And kuan pod siya, madiskarte pod siya kay even though we help her financially, me and my father, kanang siya pod mo diskarte pod siya, mo duol siya sa mga government para lang to help with the treatment, NGOs dito, NGOs, and then kanang one thing po is very important is your prayer, and naa kay mga prayer warriors nga nakapalibot sa imo ba that will support you especially emotionally and spiritually, kay having someone nga you don't know what will be the end result. So faith is very important good. Number one good siya. And faith will uplift your spirit, especially when there are times nga you're feeling down. So imo ra gyud makapitan pod ang Ginoo nga sa tanan-tanan niya. Ako gyud ang giampo and answered prayer gyud siya nga ang akong ate is kana bang na ay healthcare providers nga dili lang, it's not all about money, but it's all about looking after patients, giving them the best treatment nga possible para sa iyahang diagnosis, which gihatag gyud sa Ginoo nga pasalamat gyud ko nga naa siya best OB/GYN consultant, nurses, tanan gyud nga involved sa iyang care. And so far na-surpass gyud to niya. And above all gyud, one good result pod nga nahitabo is naa siya relationship sa Ginoo. Nga na rekindle niya yung relationship sa Ginoo ba. Mas nilaw. Mas oo. Mas nasabtan parang niya. before murag Papawra. distant pa kayo ni distant. Kay we were brought up as a Christian family, so distant siya. Wala karon nibalik na ba? Nibalik na iyang relasyon sa Ginoo. Kay naa naman siya, murag naa naman go drive niya. Kuha niya nganong kinahanglan na agyo kay relasyon sa Ginoo. Oo, which is I'm so truly grateful. And sa ako pong stepmom pod nga sa ako pong stepmom pod nga kanang was recently diagnosed pod with cancer pod, strong pod siya. Kana bang fighter ba? Nya blessed ra pod ko kay even though I help a little bit financially, ang iyang treatment like chemotherapy, bloods, tanan-tanan is shouldered by public hospital. Kaya naman sila big cancer center sa Davao. So dako ra gyud kong pasalamat nga kana shoulder ba. So imagine ha, if walay mo tabang sa imo, wala kay good support system. Murag gyud ka nang gibagsakan ka. Gibagsakan ka. Pero I'm truly blessed, and it made us really stronger. Looking back at it ba, it made us really stronger. It made us bonded and made us closer together. Na if there's any problems nga ma-encounter namo along the way, we will surpass it, especially knowing that we have God in our life. Ikaw, Day? So, grabe ka yun. Mura na siya ka mang badri yun. I'm just sharing. Sharing naman yun. Mao man gyud, Day. Mao man gyud. Ikaw, Day? Ay, sa hilak, Day. Hilak man ka. Joyet, yun. Saan mo ito naku pag-surpass? Char. Grabe ka yun. Grabe kasi Joyet. Mura gyud to good. Support ako niya. Go. Go. Bitaw. So, unsa to ang question? Karang ina ba kay mga, sabi mo mga Ay, unsa akong solutions coping. or coping ways. And then, unsa akong na-learn ato. Na-learn.
Ako ra gyapon nagkuan, nangutan ako ra gyapon ito bag. Sa Juyit, uy. Ako rin mong repeat. Back to you. Back to you. Kuan ako mastorya. After all the rejections that I've had in my life and all the failures that I had encountered in my life, and wata ka ba puhon, di ba? Na wamo kita di man ta ka predict gyud ana good. Di man ta pwede mo ingon nga ay dapat good news lang karon nga week kay dili kay ko okay. Dili man na pwede ingon ana. Life is full of surprises. And that's how life is so wonderful and beautiful. Yeah, exactly. That's the beauty of it. The perfect kayo ang bayot. I will, ako ano day, ang ako rag yung mastorya no ninyo no kay at the end of the day will end. It's your choice. If ganahan ka nga bisag nag-bad news ka, at the end of the day imo siyang i-end up like devastated ka, distressed ka, then it's up to you. It's your choice na siya. Pero para nako no, mutuog yun ko nga, a negative mind will never give you a positive life. I really, mao dyan na ako ang ginakuptan hangtod karon sa akong kinabuhi. Kay ngano, choice man na nimo. Like for example, like sa nahitabo ni Joyet, na may choice si Joyet nga maghubog-hubog, na si Joyet magsuyop-suyop. Sure. Hindi, kaya na ba? Wala ay magsuyop-suyop prago garlic. Magsuyop og ganang so, haplas. Di magsuyop-suyop og haplas gaga. Positive man ang haplas good the bag. Na nagsuyop na po ni siya haplas diri ay abot sana abot ang unsa na katingko mo or kana efficacent mo. O it's up to you man. Naman siya choice nga kanang i-take it negatively na siya choice nga maghubog-hubog pero wala na niya nga choice. Mora pud na akong coping no at kailangan ko mo vent out sa mga tao kay nana manggug ko nga pagkatao na ako'y mga bad experiences na ako'y mga kanang nangahitabo sa akong kuan nga dili kayo ka nais or unpleasant ako gyud ang i-share dili gyud na nako ikumkum kay nana jud ko kay ako gyud ang i-unload kay lisod kaayo ikumkum ang problema day labaw na diri sa gawas panuton ka day. Alo my God! Oh, nga. Panuton ka day. Guys, nihunong mi guys kay na ay B. Ayaw B. Nausal nung buyog eh. Kasamok ba? Mga pilapil ng podcast. Moto siya. Tinuod yun na oy kay kanang dapat ka na ay support group. Kabalo mo, kami kay dili man kami kanang magsig I love you ana nga mga type nga mga tao. Pero, that's expressive. Pero tungod sa mga panghitabo sa akong kinabuhi and sa among pagkalagyo, no? Kay na naman ko diri sa abroad then akong parents ug akong family na sa gawas mas ni close ties ko nila mas na value nako nga a simple hi a simple call will them okay na kay ko kay mo akong coping so ako gyud na siya gina-vent out. I suggest or I highly advise i-vent out ninyo yung feelings pero i-vent out ninyo ang feelings sa mga tao nga tinud-anay gyud ninyo ha. They don't stab you in the back, they stab you in the front in ana gani. So ako naanam ko'y bana so nag-vent out ko sa akong bana which pasalamat pod ko no kay at least akong bana kay kanang buutan gid siya. Sure. Buutan ba? Sure. Yeah, pasalamaton pug ko kay napug ko'y mga friends nga ma-vent outan ganin ako and for me I am really lucky to have a few real good ones friends. So inana akong coping and then mangita gyud ko nang like for example quotes gani sa either mag-search ko or either magbasa ko then ako na siyang i-correlate sa ako ang situation nga or mag-search kog mga tao nga grabe kayo kaluoy ko awa gay sila grabe man gani sila kayo wa man gani sila ni give up sa kinabuhi ako pa kaha nga lucky kaayo ko kay bisag ingon ani kay kanang provided gihapon ko sa Ginoo na gihapon ko means nga ako'y trabaho in ana akong gifokusan kung unsay naa nako mo na kung usually kung maka rejection ko na unsa may naa nako and then ang ako ang na-learn ana kay kato nga situation unsa may ginatry ni Lord nga i-teach sa iyaha sa ako kay katong failures nako no kung wala ko ni agi ato di ko mulig-on kung wala ko ni agi ato nga mga rejections in life dili ko kabalo how mo communicate kay imagine na ha di ba ni anak ko ninyo ganiha nga akong sa grabe kay akong rejection 9 ka rejections in terms sa jobs and sa 10th nako nga pagpasa resume ato nako nakapasar kabalo mo sa katong 9 nga job imagine na unsay na learn ako ato bisag na reject ko pero akong na learn ato how to communicate well
Because every time mag-ato ka og interview, alangan naman, medyo ka mo storya, nana. Then every time nga rejection ko, parihari ka po storya, what made you stand out, mga inana. So kato pa lang dan, ay mo daytoy purpose sa akong mga rejection in order for me to communicate well, in order for me to be confident to other people, talking to other people, and nagamit ako siya diri, di ba? Kay baga kay tagnaong. Magpabaga tagnaong sa sakto nga lugar. So mo na ako jud ang gina-twist kung naagay bad news, unsa may magpulot nako nga lesson out of it. So I hope makuha na nyo kung na may pinagdadaanan diya, no? Correct. Like, perihaban mong situation ni Joyet nga na ay usa sa iyong family nga na-diagnose or unwell, or perihaban mo na ko nga sige lag ka-reject, not just in job opportunities, but sa mga love life, kanang ingon ana, in general, kaayo mo kana ganing ka-negative ana. Inyong ihunahunahon unsa kay ganahan ni Lord iparealize ako ani no, para next time dili na to mahitabo og if ever mahitabo man kayto kabalo na kaunsaon. Correct. Di ba day no? So unsa matik ang ma-advise lang pud nato day no, or unsa man nako imong ma-advise day? Ang ma-advise lang pud nako or nato no is ano lang, personally i-acknowledge mo yung emotions. Nga it's okay. Tinuod yun na it's okay not to be okay. There are times talaga na you receive bad news because that's the beauty of life. And if there's a bad news, kung saan mo pag-handle, it just make you stronger. Yes. God may wanted you to realize something in life. And you just have to think outside of the box or flip the other side of the coin nga sa tanang problema na agi solution is just going through the process or unsa ang mga proseso para makakame up ka og solution. And importante gid ang faith and surround yourself kung you've been going through a lot in life and muingon ka nga wala namang gyud pag-asa, there is always hope. Ang imo lang gid is the change of your mindset. And surround yourself with people ba nga maka-uplift pud nimo, especially if you're feeling down, or especially if you're going through struggles or problems in life nga naagyud kay makapitan. And as what you've mentioned earlier on, share your burden or or unload your problems with your friends or your family nga maka-help bitaw nimo. And surround yourself with people nga it will be your prayer warriors. Kaya ako blessed ko that I have friends in church nga who I volunteered with for a long time nga although wala namin nag-volunteer together, we still keep in touch through chat. Kaya namin may chat group, and if we have something in life nga we wanted to pray about, mo message lang gud mi nga kanang to pray for something. So that would pray for someone, pray for this. So that would be my prayer warriors. Nga makaingon gyud ko nga even though we don't communicate as often as we used to be, I know that there will always be one text away, one phone call away to pray with you. So that's why I am so grateful for them as well. And kanang hold on lang gyud. Do not give up in life. Failures or problems, it's just a aspect of your life. There's always beauty in difficulties and pain. Nga so laban lang gyud. Padayon lang gyud no sa life. Padayon sa paglambo. Correct. Ikaw day. Manindog na tang tanan kay humana ang salmo. Sa muka. Kuan ra ko. Nasturya na mo tanan ni Juliet. Uy. Mag-second emotion na lang ko. I conclude na lang. Bitaw. Sige, lunch break na. Lunch break na mo guys. Joke wala Day off bitaw na mo ron. Then, ang ako arag yung mga storya, no, advices na ako ninyo, no, ako naman sigurong naingon ganiha, pero to add on lang sa akong giingon, kanang dapat, ganing ligon good mo og faith sa Ginoo. Kay wala gyud laing makatabang ninyo kung di siya gyud. Speak to Him every day, share, whether good or bad, share it with Him because ang Ginoo man good, very clingy man good na siya. Ganahan siya nga. Kabalog yun siya sa imong mga whereabouts. And the more ka magsigig update niya, the more siya malipay. Mura ra good nag-parents ni mo good. Nga they just wanted what's really good on your side. In terms of rejection o kanang mga problema sa kinabuhi, no? Kay
ayaw ra kayo na ninyo tambayi kayo. Agi lang mo ana nga mga problema because at the end of the day lagi akong giingon sa inyo ha pa, the day will end and it's up to you it's up to you if you're wanted to be upset or it's up to you on how you deal with it. I-acknowledge ang problema, ayaw iluom ang inyong feelings or emotion, ipakita na siya sa mga sakto nga tao, and then pag na-accept na nimo nga problema, then find a solution in order for you to resolve that problem. It might be rejection, it might be failure, it might be bad news in terms of in terms of health, in terms of unsa pa man basta tanan. tanan Kakulian sa kinabuhi. tanan kakulian sa kinabuhi kay ngano kanang ara magud mo mulig-on. Mo ba na lang giingon, di ba? What doesn't kill you makes you stronger. Tinuod yun na, dili man na makamatay ang problema, pero usahay, ayaw kayo ninyo i-bombard inyong utok o sa inyong problem because life is beautiful despite having failures, despite having problem. It's really up to you on how you get back on it and how you deal with it because once you surpass that one, you will definitely say, oh, I'm so proud of myself for surpassing that one. Wow. Tinuod, uy. Na dapat ha, kay piliag yun din nyo ang mga iyong i-sharean sa inyong mga problema. Kana ganing ligon kay nga ingnon mo mga Juyit, murag lain lagi, murag okay ra na ipahungaw ra na namo pero kanang ikaw magpahungaw ana kumbati lang gihapon. And then surround really yourself with positive people gyud kay makatabang gyud na sila imong mga comfort bubble nga motabang nimo kay sila pod imong family kay na ako'y nabasahan nga friends are the family we choose. So choose wisely. Wow, butar lang. Correct. Choose wisely. So murag naglamin na po tong story day. And, before we end no, to add on lang, by acknowledging emotion, it's okay ra gyud nga. One chicken joy o one spaghetti? One spaghetti. To add on lang, kuan lang gyud siya. If you want to cry, you cry. If you want to shout, you shout. One thing that really helped me is kanang unwind. Kay kung when you unwind, it kuan ba? Kana bang maglakaw kag adto ba kag bukid-bukid o park or whatsoever nga it will refresh your mind ba? Nga ma-relax pud imong mind kay too much information can be overwhelming. Pwede po na isuwat, yes. I have a diary nga or a journal nga I write everything para lang it's one way of me unloading ba. Pwede na ninyo isuwat, like for example, ako ang nakatanawan sa Coldplay katong singer sa Coldplay. Yang ginabuhat no basta naa siya mga bati nga mga emotion or mga bad news, iya daw nang ginasuwat. Ikaw man yung ginasuwat niya, iyang basahon, then iya dayon nang i-crumple, then iyang ilabay. Sometimes others they might even burn it. Kana kay para mahawa siya, then mao na dayon, it's up to you, pero dako jud siya tabang nga imong isuwat kay ang burden ba murag na release gani nimo, dapat man na nimo siya i-release kay sa kuan man na siya kanang emotion man na nga dili nimo dapat gina-hold on to. So more to die. So, and then positive lang gid nya. Mura gid ang giingon nga smile even though your heart is aching. Yeah. Alright, guys, so nalami na sa taday. Lagi nalami na sa damong story. Okay. So sa mga nakarelate diha, mura pwede ra gid mo share nya mo comment ra pod. Nya i-share pod ang podcast no. Comment truly maka-proud sa description sa comment section. Ha? Okay. Maka-proud and pwede ra pod mo mag-share sa inyong mga stories about kanang bad news and how you overcome it. Okay? The more you share, it will be better as well. Yes, community man ta. Positive community ra man ta. Alright. So, we hope you enjoyed today's podcast and learn a thing or two to become the best version of yourself. As we always say, every day is a learning. This is Avi And Joy. We are truly Maka Proud. Till the next one. See you soon. Bye.